Sa pagpanginabuhi mga idol, diskarte ra gyud ang puhunan. Atong makita diri mga idol nga naglinya kining mga habal-habal o kining mga payong-payong mga idol na pagi tricycle nga naning kamot nga maka-income sulod ining adlaw alang sa ilahang inadlaw nga panginahanglan. O muna mga idol nga ang pagpaningkamot mga idol naragyod sa tao mga idol aron mabuhi. Dili ta magsaligan ng uban mga idol nga ang ilahang kuan sa ilahang kaugalingon naa sa mga illegal nga mga buhat mga idol. So sa kinabuhi mga idol, sa ako nang gikaingon, diskarte ra yun, diskarting Pinoy. Mora na mga idol, daghang salamat.